Jisa. Kapuyo ko na binalipong na kunin mo ay. Naaday ka dila, te? Ano man ka? Te ka nang niapil mo ko. Drama, acting ba? Sa mong eskwelahan niya. Bati so mga kauban, te. Back out man noon. Kaya hindi ako tagi-premyo, te ba? Gusto ka sa tingog kay di ko kadungog nimo. Dakog kag tingog aw Dako premyo ba basta makadaog ka sa karang kuan makada-acting ba niya comedy man na te. Bagay kining naong nga te. comedy. Ako ikuan nimo tabang nimo, tabangan ta ka. Sige ka na te. Ako ikuan unsi tawag na. Unsi tawag na. Kauban ta acting. Dili, ako tigsuot og script. Ako tig video nimo. Te, mo koy kauban te. Nana man ay kauban te kay parang manilit sa Imong maghuwang. Si Cesar diya og si Ima. Gani sa bulan ako. 2 hours later. Hoy, nasag-una nimo? Oh, nasagunan ako te. Si ate mo to girl to. Hay na. Sige na. Sugdan na nato. Sag-una nimo sure ka? Sige. Ang tinuod mga ampon ko? Ha? Tinuod mga ampon ko? Basa! Basa! Isa ba yung ampon ka? Tumagaw para maampon ba ko? Yan sa lagi ingon? Ma! Sulti, maginahan kong tinuod maun sa katinuod ampon ba ko, ma? Di lagi ka ampon! Isa ba yun? Ma! Sulti ko sa tinuod ba? Maampon ba ko? Sa mo? Ma! Ay, kapuya. Ay! Wala ka! Ano kay? Sabi sa... Ikaw? Ha? Ampon mo ko, ma! Ikay ga ingon? Ampon mo na? Oh, tinood nga ampun ka. Wala maampon eh ko, ma! Ikaw sabi ko ni Papa nga ampon ko? Nagtagahan nga nag-iba itong 24, ma! Karoon pa ka ni Sulti, ma, nga ampon ko! Oh, Oh, dapa, basa. oh! Ampun ka, anak. Iba, imong mama, anak, ampun ka. Basa ha. Pang, anong pa matalag Sulti, pa? Nga ampon ko, pa! Imo, amahan mo, ay ampon! Sana. Dili ikaw! Iya, sagot. Daghan mo kayo magsagpa nga. Ang butang diri usara kasagpa siya rin masagpa niya. Ikaw sa daghang kasi kagsagpa. Pa! Ma! Ay, sa katinol, maampon ba ko, dili! Ang tinood nga ampun. Imong amahan ba tinuod nga ampon? Dili ikaw! Dili pa naman na script eh. Ampon ba eh? Siya ang ampon. Ingon kay ikaw! Ako man. Usa di. Tawag mo basa! Usa sagot na sa man eh. Tapos ka kay kulaw, di ka trabaho. Natawag lang ako! Ati! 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 Gusto mo niti? Sige mo, huwag pasabot sa imong script eh. Tawang amo. Nakalimutan ka! Usa! Ano man eh? Usa oy! Amo yun. Ano si? Unsay script. Tamo, usa man yung kabuang sakit kay kung la. Nakita ko. Ano man na sa script mali. Mali. Ate, unsa ko na imong gibutang nga script, diba? Sa man day, oy! Basa ako ang script. Basaha ko na din ha, tarong. Ang director. Siya may director. Kapag ito, Hoy, kapit ginawa niya. Girl! Oo, ka na to. Oo, niya imo ko ito. Kuan, ha? Kupti ni kamera. Hindi, diri ay. Sagpaa ang direktor. Kita na nagbutang anay ako na nagsuwat anay.
Una ba din script? Ibutangan ako ti para mga komedi ba? Komedi ikaw di ano kana may project sa eskwela mo na nakaingon man ka. Mana kaingon? Ay, ayaw, unsa man mo, oy. Ikaw po na pinapili sa gapa.